Nunod sa pagdeklarar sa measles outbreak, gidagsaan na karon sa mga inahan ang usa sa mga sentro sa dakbayan sa Talisay. Kini aron magpabakuna batok tipdas alang sa ilang mga bata. Si Chona Carrion sa report. Dinhi sa health center sa Barangay Biasong Dakbayan sa Talisay, midagsa ang mga inahan bitbit ang ilang mga anak aron magpabakuna. Matag adlaw Miyerkules ang schedule sa pamakuna sa maong sentro. Matud ni Lendy Disipulo, Barangay Nutrition Scholar, miingon nga pipila ka buwan ang nakalabay, minus lang ang magpabakuna. Apan gihang gideklarar sa uluhang buhatan sa Department of Health nga nalakip ang Region 7 sa outbreak, gidagsaan na ang health center sa Barangay Biasong sayo pa lang sa buntag aron magpabakuna. Sa una, ma'am, nanghadlok to sila sa dingbak siya. Ma'am, maunggam may ra kay tumo anhi. Karon daghan na gid sila. Kay kasagaran sa among pasyente, ma'am, 40 kapin ra karon 60 na mi. Daghan jud. Nabalaka ang mga ginikanan sa measles outbreak, mao naniguro silang bakunahan ang ilang mga anak batok sa tipdas. Kay makuyamon man ta nga measles atong anak. Nga simba ko mamatay ba, simba ko lang. Muna pa-inject jud mi. Lahi man din vaccine ko ang measles, dapat ko na yung measles ang bata kay lisod masag magkakuanggod. Hinuon ang Talisay City Health Office, wapay nadawat nga kaso sa tipdas sudning tuiga. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carrion, Balitang Bisdak.